Bible Commentary. Usa ka tulumanon nga maghatod kaninyo sa hanayog tinaw nga impormasyon ay tungod sa manakasulat sa Biblia. Bible Commentary, programang maghatag komentaryo sa positibong pamaagi sumala sa manakasulat sa balang kasulatan. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Atong mabati ang dayag og mga tinagong kahibalo gikan sa Dios. Atong masayran dinhis sa tulumanon. Bible Commentary. Bible Commentary. Human races have troubled in mind. Nothing else but shameful things. But God have seen what is happening. Okay, daghang kay salamat ug mayong adlaw sa tanan nato nga mga kaigsoonang tigpaminaw sa atong naandan sa usa ka taknang tulumanon dinhi sa Kanginan sa pakiguban ngadto sa atong mga taga-subaybay sa atong programa nga mao ang Bible Commentary nga sa gihapon gidumala sa inyong igsoong Jujak DIG. Ang nining mga takna atong hisgutan ang mga katarungan sa maong tapiko nga ang kamatuoran mutugan sa tinuod ug musulti sumala sa iyang naibaluan. Ug matud pa ni Kristo nga ang gikan sa langit magasulti sa langit nun nga mga sinultihan o magasulti pinasukad sa langit, dili pinasukad sa yuta ug dili nagsumikad sa yutan-on nga kaalaman. Ug kung ato kining masinati makaigsunan tigpaminaw, usa kini sa kamatuoran nga ang tingog sa Bible Commentary dili madawat sa kasagarang tao ug dili masabtan sa tanan nga katawhan. Ug kun aduna man nga makasabot ug makadawat niini mga pilalang ka mga katawhan ang makasabot niini. Tungod kaya ang gipasabot dinhi mao man kadtong mga gipangita lamang o gipahinungdan o gitarget niini nga mga katarungan dili ang tanan. Tungod niini kay ang kalibutan duol naman ang katapusan nga mga plano sa Dios. Ang tanan katawhan gawas sa iyang gipangita apopo mangyud ug mapinas mangyud siya sa kasuko sa Dios nga sa maong mga katalagman. Walay makaikyas niini gawas sa iyang luwason niining maong katalagman. Mga tungod niini ang mga katingad-an nga mga katarungan nga madungog sa atong makaigsuonan nga diha nahimutang sa nagkalain-laing mga lugar pinaagi sa usa ka taknang tulumanon ug pakiguban dinhi sa atong programa sa Kanginan. Nga kapamatud-an gayud nga tinuod kini kay matud pa ni Kristo dinhi nga ang gipadala sa Dios aron pagpamatuod nga adunay luwason nga buhi nga dili mamatay sa iyang hukom sa katalagman sa mga dilubyal war o kasakitan, kamatay, gutom, gira ug balatian. Mao man kana ang dilubyal war ang kapungot sa Dios. Gawas ni ana adunay tawo nga dili iapil sa Dios. Mung ang Dios magsulti sa tinuod gayud ug hayag nga kamatuoran. Apan ang tanan katawhan dili makasabot niini tungod kay ang tanan o ang kasagaran nga katawhan sa kalibutanon dili man maminaw sa tingog sa kamatuoran kay wala man sila ilabot sa kamatuoran. Apan ang kamatuoran musulti, musugilon, musaysay ug mutugan sa kamatuoran nga gikan nga mga termino nga sinultihan sa nagpadala niya nga amahan. Ug niining matakna dili lisod sabton ug dili lisod imong ikumpara tungod kay aduna tay kakumparahan sa mga panghitabo. Sa unang panahon, sa panahon pa
ni Kristo Jesus. Nga sa panahon ni Kristo Jesus, matud pa niya, ang mga katawhan dili makadawat, dili makasabot. Unsa kahang mga katarungan. Matud ni Kristo Jesus nga ang katarungan nga dili sila makadungog sa unod sa katarungan sa kamaturan. Kay sila dili man gikan sa amahan. Ang makasabot niini og makadawat kadturang mga tao nga gihimong lawas sa mga gikan sa langit nga mga espirituhanon nga nagkatawan tao niini nga kalibutan. Inig abot sa ipadala niya nga Kristo, ipadala sa amahan, nga mao ang anak ng gisgutan, nga mao'y tigtubos sa kasalanan sa katawan, o kaha, mao ang maghatag og kaluwasan representante gikan sa amahan kay pinadala man kini siya. Maura kadtong mga personahe o lawas o katawhan ang makasabot sa ilang madungog sama niining tingog karon nga gipaagi sa kahanginan. Ang makadungog niini nga ang ilang mga pagkatao, ang ilang mga kaluluwa o ilang espiritu gikan sa amahan, mao kadto ang makasabot mahitungod niini, og pila lang sila kabuok. Kay sumala pa din ang kamatuoran dili magalimod, kay magasulti man siya sa iyang nadungog, magasulti ug magapamatuod man usab siya sa iyang nakita. Kung atong tanawon din sa Juan Kapitulo 3 versikulo 11, Juan Kapitulo 3 versikulo 10 hangtod sa 11. Matud pa din ni Kristo Jesus sa iyang panahon kaniadto. Kay karon gud panahon na dili naman ron panahon ni Kristo Jesus mga kaigsuonan tigpaminaw. Mao nga ato kining gilantad aron nga matinag ang katawhan, matandog ang kasing-kasing nila og prinsipyo og salabutan. Nga di ay kining panahon na dili na panahon ni Kristo Jesus. Gikan siyang pagkahimugso hangtod siyang paghamtong kutob sa iyang pagkamatay, maura kadto ang sakob o angkop o sakop sa iyang kapanahonan. So man sa iyang pagkamatay, kanang kapanahonan hangtod karon, dili na kana kapanahonan ni Kristo Jesus, kay ang amahan magapadalaman og lain nga manlalaban. So iya na pud na nga panahon ni adtong lain nga manlalaban. Mo kini nga dili kini masabtan sa uban ug dili usab kini madawat sa uban, kay pila ra man kabuk ang makadawat niini. Mo nga matud balin bisan gani ang mga profesional, ang mga dagko ug mga kategori sa mga theology, dili makasabot niini ngano man nga ingon ani man, tungod kay ang sulti ni Kristo nga ang mga profesional dili makasabot kun iyang sultihan sa mga sinultihan nga gisalig sa iyang amahan nga nagagikan sa gingharian sa amahan sa langit. Matud ba din kay bisan gani si Nicodemo, matud ba din wala makasabot sa gisulti ni Kristo. Matud ba din og si Jesus mitubag kaniya, wala ka ba di ay makasabot niini nga magtutudlo ka man unta sa Israel. So kining magtutudlo, instructor kini o kaha sa laing termino teacher. Dili ka pwedeng mahimong instructor kung dili ka profesional. Dili ka mahimong teacher kung dili ka profesional. Unya nga nung wala man siya makasabot. Nagpasabot nga dili di kinahanglan nga mag-eskwela og theology harong mahimo kang theologian aron kaya nimo nga hubaron ang mga sinultihan sa Dios ug ang mga nakatatak sa kasulatan nga gituyo nga maisulat aron adunay kabasihan sa katawhan sa ulahing mga adlaw aron masabtan. Dili diay kinahanglan bisag kapila ka pa magprofesional,
Kay sumala din sa unang mga adlaw, wala sila kasabot sa gisulti ni Kristo Jesus, bisan pa man sila adunay dagkong mga theology. Ug din sa 11, nag-ingon si Kristo Jesus, sa pagkatinuod, matud pa niya, magaingon ako kaninyo, nga kami nagasulti sa among nahibaluan ug nagpamatuod, matud pa niya, sa among nakita. Apan kamo wala mudawat sa among pamatuod. Mo kini karon ning abot na. Nga kining tingog sa Bible commentary, daghan kaayo ang atong mga texter nga moingon nga wala kunoy kaparihan ini. Og wala na kuno sila maisulti pa o ikareklamo pa may tungod sa mga tingog o pulong o sinultihan sa tingog sa Bible commentary nga namayagpag din pinaagi sa kahanginan. Matud pa nila nga ang mga pulong kuno nga gilitok nga binasi din sa Biblia sa kasulatan. Matud pa sa uban atong mga texter sa atong programa nga ang tago na lang kuno ang kulang. Pero kung hayag man kuno ang paghisgutan, matud sa atong mga texter, mga caller nga tigpaminaw sa atong programa, wala na kuno sila'y ikasulti, ikareklamo, ni hangyo pa nga adunay kakulangon may tungod ini. Sumala pa sa ila ang mga pagpaabot sa ilang message o sa ilang mga pagtawag. Ug daghan usab ang natingala nga ngano ba nga kakuyaw o katindi o gligon kayo ang mga katarungan nga gipagawas din sa atong programa sa kahanginan nga dili gayud matuis bisan pa sa mga dagkong tao o mga expert nga mga theologian. Ngano man nga ingon ko nun ini, tungod kay kun atong tan-awon din sa Biblia, dili masundog bisag unsaw study sa mga high priest o kining gitawag nga mga tag-as nga mga theologies sa atong mga kaigsoonang tao sa kalibutan. Kay ang gipadala sa Dios magasulti man sa iyang nahibaluan, dili man nagasulti sa iyang nabasahan sa kasulatan. Ug ang pinadala sa Dios nagapamatuod man may tungod sa iyang nakita, dili man nagapamatuod may tungod siyang nabasa. Mao kini ang kalainan sa tinuod ug sa dili tinuod. Dili tinuod nga sinugo sa Dios, magsalig lang sa Biblia. Kung nasayop ang iyang gibasa, sayop siya. Kung ang kasulatang Biblia adunay paghisgot ug kamatuoran, tibuok kamatuoran, unsaon pagtibuok sa nagsalig lang sa kasulatan nga ang kasulatan limited man. Sa wala pa ba ang kalibutan, naa na ba ang kasulatan? Sa wala pa buhata sa Dios ang kalibutan, naguna ba ang kasulatan? Kini mo ang mga pangutana nga daghan kaayo sa atong mga kaigsuonan, mga bilyon-bilyon sa tibuok kalibutan nga sa pagtuog Dios nagsalig lamang sa nakasulat sa kasulatan. Unsaon gunato pagkakabot sa kamatuoran nga ang kamatuoran wala man sa kasulatan, kay kining kasulatan mao man lang kini nga mahisama sa mga treasure map o kanang guide sa mga bahandi nga nalubong sa yuta, nga kung imong tan-awon sa mapa sa imong gidaladala nga papel, ingon ani ang mga description sa nalubong nga bahandi o mga treasure. Apan ang treasure mismo wala diha sa gidala nimong mapa. Mao kini ang Biblia. Ang Dios nagisgot nga ingon ani ang katapusan, ang Dios nagisgot nga ingon ani ang sinultihan sa taong gisugo niya o iyang gipadala. Pero ang gisugo wala diha sa Biblia. Ang gipadala wala diha sa Biblia. So gikinahanglan ini ang kaalam nga may salabutan. Basta kay ang gipadala magasulti siya sa iyang madungog sa gisulti sa nagpadala kaniya. Wala siya magasulti, pinaagi lang tanan diha sa Biblia. Kung dili ang Biblia gamiton lamang bilang dokumento pagpamatuod
nga aduna di ay gisgutan sa Dios kaniadto nga nakasulat dinhi. Nganong gamiton man nato kini pagpamatuod tungod kay kining mga tawo nga nagsulti sa unang mga adlaw nga ang ilang sinultihan nakasulat dinhi sa Biblia. Ang nagsugo nila maura man gud ang nagsugo niining panahona. Mao nga imong mahinumduman ang ilang mga sinultihan kaniadto nga mokumpit or muhaom dinhi sa gisulti pagkakaron nga maura gihapon ang larawan sa una ug karon kay ang sinugo sa unang mga adlaw makadungog man ug makakita mag-istoryahay man sila sa nagsugo kanila sa matag panahon sa ilang kapanahonan. Mao gihapon pagkakaron. Mga kining tingog sa Bible commentary katingad-an sa uban ngano nga ingon ini. Dili kini malalis mga kaigsoonang tigpaminaw tungod kay kining tingog nga inyong nadungog karon nga gipaagi dinhi sa kahanginan. Nagasulti man kini pinaagi sa nadungog ug nagapamatuod pinaagi sa nakita. Matud pa kuno sa atong mga texter nga wa na sila ika-comments, reklamo, ikasulti sa ilang nadungog nga tingog dinhi sa atong programa sa kahanginan. Pinaagi sa radyo nga ilang gi-idol sa matag karon ug unya nga istasyonan. Pero kung atong tan-awon diri sa mga kumparahan o dokumento matud pa ni Kristo nga siya nga gipadala magasulti sa mga pulong nga iyang nadungog ug magapamatuod sa butang nga iyang nakita. Matud pa din sa Juan Kapitulo 3, versikulo 34. Kay siya nga gipadala sa Dios, magasulti man sa mga pulong sa Dios, sanglit sa walay sukod ang Dios, magapanghatag man sa Espiritu. But ipasabot nga, kung ang Espiritu gihatag, gisalig, gitugyanan diha sa tao nga iyang gisugo, kung ang Espiritu ang magsulti, kinsa may taong makasabot nga lahi magsinultihan ang Espiritu. Mo kini ang sulti sa atong mga texter nga tago na lang kuno ang kulang sa ato ang programa, pero pinaagi man sa hayag nga katarungan, pinaagi sa paglandig o pagkumpara o pahaom din sa Biblia, wala na kuno sila ikasulti. Nagpasabot nga tago na lang ang kulang, nagpasabot kining ato di ang mga tigpaminaw nasayo di ay kini sila sa tago, o siguro dili sila nasiyahan sa ilang pagkaditik sa pagbasa nila sa Biblia. Kay dinhi man sila sa tingog sa Bible commentary sa kahanginan, nakaingon nga wala na sila ikasulti kay puros tinuod, pero tago na lang kuno ang kulang dinhi sa atong programa. But pasabot nga nasayod siguro sila sa mga tago, pero unsaon man nila pagkasayod nga wala pa man di ay si Kristo diha sa ilaha miabot. Matud pa nila nga magtug-an ining tago, si Kristo man kay siya man ang magpahinumdum sa tanan mga butang nga gisulti niya sa unang mga adlaw, inig abot na niya. Adunay uban nga nag-ingon nga ang mga hutong kuno sa pagtuo nga espirituhanon kanang gitawag spiritual organisasyon nga dili denominasyon ug dili kuno sila relihiyon, kanang spiritual organisasyon. Sila kuno ang ginatawag mga hutong o grupo sa mga spiritual division. Kung nato kining tan-awon sa ilang description, mga hutong sa spiritual division, kung tan-awon nato din sa Biblia, dili man ni matawag og mga hutong sa spiritual division. Kay ang spiritual division aduna man ni siya'y mga ilhanan nga kung asa gani ang pinadala sa Dios gikan sa langit sa Dios Amahan, asa gani ang iyang gisugo o gipadala. Ang spiritual division atua didto tanan.
Mao man ni ang kuan din sulti ni Kristo nga kun asa ako atoa kamo ug ginigabot sa anak sa tao uban sa iyang mga manulunda, mulingkod siya kauban ang iyang mga manulunda. Kanang iyang mga manulunda mo kanang ginatawag sa ubang termino ug mga spiritual division. Moyon usab sila nga sila kuno nga grupo membro sa spiritual division. Naunsa bang pagkaunsaha nga ang spiritual division pwede di hawakan og grupo sa tao? Siguro ang pagtulunan o grupo o hutong sa pagtuo pwedeng hawakan og espiritu o espiritual. Pero ang spiritual division dili kana pwedeng hawakan og tao. Matud pa sa atong gikasulti nga kana kuno nga mga grupo nga mga spiritual spiritual division daw. Kining spiritual division bisan ang mga psychic niini nag-eskwela ni anang mga tago nga mga karunungan nasayod sila og unsay spiritual division. Sa wala pa ang kalibutan, gitukod sa Dios, gibuhat sa Dios nga infinite God, kanang Dios nga walay sinugdan ug walay katapusan. Gibuhat niya ang spiritual division. Ang pangutana, pila man kabuok sila? Bisan kinsay atong ikasulti, walay nasayod og pila sila kabuok ang spiritual division. Pero para sa mga nanagtuon, ang spiritual division adunay 72 ka mga espiritu nga gibuhat ang infinito Dios para kaantabay niya nga buhaton ang planetas o ang atong kalibutan. Wala pa'y tao. Mao kini nga dili pwedeng hawakan o gunitan ang spiritual division, dili pwedeng hawakan or i-hold o gunitan sa material division. Pwede pang mahitabo nga ang material division pwedeng hawakan sa spiritual division, pero ang spiritual division dili pwedeng hawakan og material division. Aduna tay gikasulti din nga matud pa niya membro kuno sila sa spiritual division. Ang atong pangutana, unsa man sila nga division? Basta kay membro lang kuno sa spiritual division, dili maka-describe kung asa sila nga departamento sa spiritual division. Ang spiritual division, daghan magud nag-text nato may tungod niini. Muli nga ato kining gilantad. Ang spiritual division gikan sa number 1 hangtod sa 72. Kaantabay kana sa infinito Dios nga siya'y tag-iya ug taglalang sa tanan mga butang sa kalibutan ug pagpalutaw niini hangtod sa tanan mga espirituhanon nga iyang kaantabay sa pagbuhat sa mga butang nga atong gipuyan. Mo kana siya ang spiritual division. Pero ang infinito Dios out of division, wala siya sa division. Ang uban nagatuo nga aduna kunoy Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu. Ang uban ini dili usab butuo kay pila ba di ay kuno kabuk Dios. Ang uban nagatuo sa Holy Trinity. Apan dili mo tuo og Santissima Trinidad. Kay ang Santissima Trinidad kuno dili mao ang Holy Trinity. Ang uban mo tuo usab og Santissima Trinidad, pero dili mo tuo og Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu. Pero pareha sila nga nagbasag Biblia og pareha usab sila nga anaa sa mga spiritual organization kanang gitawag og mga kapunungan. Mao kini ang mga kaalaman mga kaigsuonan nga dili natinag sa ilang mga pagtuon. Wala matandog ang ilang kaugalingon sa kahibalo may tungod sa espiritual. Ato kining gilanta din nga naman kay ang kaluwasan nga gisaad sa Dios nga adunay luwason nga buhi. Conversion kini, duha kini kabutang, material and spiritual. Mao ka na ginatawag og kinabuhi nga dayon. Pero gani kung mamatay ka isa ka maluwas kay maay kag binuhatan sa buhi pa ka, dili na kinabuhing dayon, kinabuhi ka na nga putol kay namatay ka man.
Pero ang target sa Dios nganong magbilin og tawo nga dili mamatay sa iyang kapungot sa 7 ka katalagman, aron himuong similihon sa sunod henerasyon. Og bihira lang ang mga tawo nga nag-after niini, naghingabot niini. Tungod kay nawad-an na silang pagtuo, labi na gyud sa pagtudlo sa ilang mga leader nga ubos lang kaayo, dili nakatinag sa gusto nilang masabtan sa ilang mga pagtuo o prinsipyo. Mga kiningog sa Bible commentary para masayod ang tanan. Walay di tinago niini nga dili may tugan. Kung gusto kamong masayod niini, nasayod naman mo sa atong numero nga 0908-5096-300. Pwede kamong moadto sa balay, sa information center kay ato man ang gi-describe kung asa dapita mo moadto o kanunay ka nang gilitok dinhi sa pambungad or pamagat address sa ato ang programa sa Bible commentary kung asa ka mo moadto dapita inyo nang madungog, no? Kay kung dinhi sa atong programa dili na ma-discuss. Kay kung atong hisgutan ang mga spiritual division, adunay ginatawag dinhi sa Biblia og Dios Amahan. Kaning giingon di ay ni Kristo nga panglakaw kamo sa tibok nga kalibutan. Himuan ninyo nga mga tinun-an ang tanan kanasuran. Kini vertical man ni kaayo nga pagkasulti. Kay ang nasod may himuong tinun-an dili man ang tao, no? Dako kayo ning istorya makaigsunan tigpaminaw, pero kung kamo makigistorya niining tingog nga inyong nadungog personal, diha gyud mo matandog nga itong padya sa alakitran ang pagtulunan nga inyong nasundan kung inyong ikumpara sa madungog ninyo dinhi sa tingog nga inyo unyang mahiatubang kung pangitaon ninyo kini. Tinaw pa kini sa alas 12 udto. Kay ang tanan tinago nga gitago-tago sa uban ibutyag man ug ngano mang naibawan kini. Ingon ini kay ang pinadala sa Dios magasulti man sa iyang nadungog ug magapamatuod sa iyang nakita. Sama na lang niining sa Biblia niingon si Kristo nga ipadayon ninyo ang misyon panglakaw kamo sa tibok kalibutan ug himuang tinun-an ang tanan kanasuran ug bunyagan ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak ug sa ngalan sa Espiritu Santo. Mo kana ang sulti ni Kristo. Kanang Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa laing termino sa Latin, mao ka nagitawag og Santissima Trinidad. Wala lang kini sila makaapas, kaya ang uban denominasyon mag-away, maglalis, magdebate, magsukliay og sugilanon nga dili mao. Tungod kanang termino nga word nga ilang gibasihan, mao'y ilang gilalisan. Kanang Santissima Trinidad, mao kana ang tulo ka personang spiritual person, dili material personnel. Spiritual personnel. Mga personahe kana nga spiritual. Dios nga Amahan, Dios nga Anak, ug Dios nga Espiritu Santo. Puros kana sila Dios, pero lain-lain ang kategori sa ilang pagka-Dios. Mao kini ang wala lang masabti. Ug dili lang kini mao nga katarungan ang inyong madungog kung mangita gid mo anig hayag sa kamatuoran. Makikita mo ining tingog nga nakihalubilo ninyo sa kahanginan. Mo kana siya ang tulo ka personas espiritual. Mo kana siya. Kining Holy Trinity, kining Holy Good balaan ni siya. Balaan nga tulo ka personas Holy Trinity. Maura ni siya ang Santissima Trinidad o Dios nga Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu. Ang uban dili mo akseptar niini nganuman kay ang ilang nakuha nga kaalaman sa nag-eskwela pa sila pagkapari o pagkapastor, wala man ni i-explain kung unsa ang divinity, ang kabalaanan sa tulo ka personas, no? Wala ni i-explain og unsa ang tulo ka personas. Ang tulo ka personas mao kanay representante sa infinito Dios dinhi sa kalibutan nga kung asa man dapita ang tao nga iyang suguon kanang iyang pinadala nga Dios Anak espiritual personnel, mao kana siya ang magkatawan tao. Ang Dios nga Amahan ug Dios Espiritu wala kana siya lawas permanente, muhulam lamang kana siya diha sa lawas
sa taong gisugo sa Dios nga gisudlan ni anang Dios nga anak. Ang Dios nga anak mo'y permanenteng may lawas, inig kamatay sa lawas nga gigamit sa Dios nga anak nga gipadala sa infinito Dios. Mobalhin Dios nga anak og laing lawas kadtong Dios Amahan ug Dios Espiritu, mag-uban kana sila permanente diha sa lawas nga gigamit. Mo kana siyang bot pasabot. Ang pangutana, unsa maning Dios Amahan ug Dios Anak ug Dios Espiritu? Mga membro kini mga kaigsuonang tigpaminaw sa spiritual division. Ang pangutana, asa man ni dapita nga division? Kay tanan karon mga spiritual organisasyon na sila ay gituhan nga Santo Niño, dili na Santo Nila, Santo Niño na. Nya mao kuno si Jesucristo. Pero kung atong tan-awon din sa Biblia, salungat man gud na siya. Nganuman wala man maghisgot si Kristo nga siya Santo Niño. Wala pod maghisgot si Kristo nga kung adunay magpatuon ninyo diha inig-abot anang mga panahon ulahing mga adlaw nga magpaila nga Santo Niño, wa pod mo ingon si Kristo nga ako mao kana. Diba? So asa man na ni haom sa Biblia nga si Kristo Jesus sa iyang panahon wala man magpasidaan nga inigbalik niya mahimo siyang Santo Niño o Santo Namo o Santo Nako o Santo Nila. O wala man magsulti nganong naingon ana man pagkasulti unsa may istorya. Ato kining hisgutan makaigsuonan tigpaminaw sa sunod natong programa tungod kay limitado man ang atong oras. Subay-bahay lang nyo kanunay. Ang inyong gitago-tago diha karon. Bisag unsa pakatindi, kangilngig, kabantog, kakuyaw, kabagtik nianang inyuhang mga organisasyon o denominasyon dinhi sa Bible commentary, dinhi mabungkag ang inyong tinago nganuman. Dinhi man nagkasukad ang tanang pagbutyag sa mga tinago ug walay laing tingog nga makabungkag ni anag makapahibalog makapasabot nga mabungkag na nga masayran sa tanan kinilang tingog sa Bible commentary nganuman ngayon ani. Tungod kay ning abot naman ang gisulti ni Kristo nga kun patingugon na sa katapusang mga adlaw ang katapusang trumpa sa Dios, ang tanang tinago ibulgar, itugan, ibunyag, isugilon. Kung atong basahon sa Biblia, mabasa nato sa Pinadayag Kapitulo 10, versikulo 7. Maliwanag. So kung mahitugan naman gani ang mga gitago-tago diha sa atong makaigsuonan nga pinakabanal, pinakabugat matud nila, unsa may buti pasabot niini? Kung kining tinguga ang makabulgar ni ana, unsa may buti pasabot? Nagpasabot nga ning abot na ang giasahan sa uban pero dili lang diha sa inyo moabot kay sa iyang pag-abot magtukod man siya og organisasyon i-organize man niya di man siya mosulod anang organize na daan kay siya may motukod. Napakaliwanag mo nga kung maghisgot kita dinhi sa Biblia adunay gisgutan din hinga 24 ansyano. Og ang tanan nga mga denominasyon, pulos gayud may 24 ansyano. Pero si Kristo Jesus sa iyang mga adlaw, wala man siya mag-ingon nga, inigbalik nako, ako kamong pabuhaton og tag 24 ka ansyano, matag denominasyon. Wala man siya mag-isgot. Kung ato kining hunahunahon, kining 24 ansyano, spiritual division kini nga 24 ka division. Mo man ni wala masayri sa tong kaigsuonan. Ang pangutana, kanus aman magsugod ang spiritual division? Kinsa may nagbuhat nila nga pagka-division? Ug unsa man nga mga klase ang ilang mga division? Nga daghan man karon ang mga spiritual organisasyon nagtuon sa mga tagong karunungan kanang mga Latin, mga dipinsa, mga pangubol, mga tagulilo, mga panambal, unsa pa diha uban. Kanang mga naapay kargahang mga panglumay, panggayuma, no? Pangakit sa isikataw. Gigamit usab ang uban sa pagpangilad, pagpanulis, malikmata. Karunungan man na sa Dios makaigsuonan nga nakatago nga naman di man na niyo makuha sa Biblia.
Unya sa uban gigamit usab sa dautan nganong mupangsyon man pod og mo gana man na siya. Kay ang Dios man ang tag-iya ana nga kun atong tan-awon sa Biblia, ang Dios gayud ang nagsulti sa Isaias kapitulo 55 bersikulo 7 nga matud pa niya, ako ang nagahimo sa kangitngit, ako ang naghimo sa kahayag, ako ang nagahimo sa matarong ug ako ang naghimo sa dautan. So kadtong magbuhat og dautan unya musampit ni anang pamaagi sa Dios. Dunggon gihapon na kay kun wala pa na gidungog ngano man ang mga tulisan nga gitugutan man na sa Dios og sigig panulis, kanang mga kawatan, kanang mga hold upper, nganong wala man na mahurot og kamatay kay gitugutan kana sa Dios kay sa iya man gikan kanang ilang mga imbentong pagpangilad, pagpanulis, pang hold up. Mo nga kung dili kita makasabot niini, kita rin naglibog o kamo kaha diha ang naglibog sa inyong kaugalingon. Kinahanglan dinhi ang ginatawag og dual identity knowledge. Duha ka klaseng tilimad-on sa kahibalo. Maka matikod ka, maka bantay ka o mahibalo ka sa mga dautan o sa matarong. Apan kining atong gisulti dinis kahanginan, nganong dili man gini masabtan. Aduna tay gipangutana niini may tungod sa mga tago na karunungan. Kanus aman gibuhat sa Dios ang espiritual division. Sa daghanan kaayo natong gipangutana, wala gyoy usa pa nga nakatug-an nato og kanusa. Ang pangutana dinhi, kinsa man ang unang division? Kung kamo man galing mga membro sa spiritual division, asa man mo dapit nga division? Unsa may buluhaton sa inyong division? Kinsa may leader sa inyong division? Basta kay ang spiritual division, 72 ka spiritual division, sila ang naglalang sa kalibutan ug sa tanang mga butang ug sa mga kolor nga gibutang niini. Sila ang nagbuhat. Pero walay nakatubag, muli nga pasagad lang diining atong kaigsuonan ug angkon-angkon nga sila membro sa spiritual division. Mao nay nagpakunwari, no? Nagpakaron ingnon. Mo nay giingon sa uban termino nga istoryahe. Istorya ra na nga mga binotbot. Pero atong pangutanon, dili man makatubag nan membro man ka ni ana nga division. Nganong wa man ka maibalo? Basig membro-membrohan na ka sa binotbot, dili ka tinuod diha. Og dili gayud pwede nga ang spiritual division, material division sa tao ang mugunit og mao'y mo implement. Dili. Matud pagani ni Kristo, kung dili moabot ang Espiritu Santo sa kamatuoran, dili mahi-explain ang tibuok nga kamatuoran. Unsa nakaha ang spiritual division? Tao day ang mag-explain ini. Mo kini ang mga tago nato nga bisan gani ka nang ginatawag sa daghan man sa ato karon nga mga pagtulunan, mga doktrina sa mga denominasyon nga nagagamit sa mga sign sa cross, na adiha ang mga imahen ni Kristo Jesus matud pa nila. Unya sa ibabaw sa uluhan ni Kristo diha sa cross, nakasulat diha ang upat ka letra nga ginatawag og INRI. INRI, INRI. Daghan sa mga leaders sa mga denominasyon nga kana kunong INRI mao kuno ang gikamatyan ni Kristo sa ilang explanation. Pero kung pinaagi man sa tago nga karunungan, kanang INRI adunay buot ipasabot, aduna siya'y kahulugan or meaning sa mga tago, sa tinuod jud nga nagtuon og mga tago. Kadtong duol gyud sa Dios, kay ang nagtuon duol mo ginas instructor, kay ang imong instructor ang Dios unya tuwade kas layo. Ang imong maestro naa diha sa imong classroom, nya ikaw ding estudyante sa imong maestro tuwade kas laing room. Kadtong nagtuon nga duol gyud sa Dios. Ang INRI adunay kahulugan nga matud pa sa tago na karunungan, igni natura renovator integra. O walay nag-istorya na to nini nga mga leaders sa denominasyon o bisan pa ang mga mag-aaral sa tagong karunungan, wala sila makasulti nini unsay but pasabot niya ng INRI nga naa sa ibabaw sa uluhan ni sa imahen ni Kristo sa cross. Nagisulat nga INRI. Sa tago na karunungan ginatawag na siya igni natura renovator integra. Unsa may but pasabot niini? Ang but pasabot niini, hangin, lupa, tubig ug kalayo. Hangin, lupa,
tubig at apoy. Iyon ang tinatawag sa Henry. Gikuha ka na sa tago nga pangalan ni Birhen Maria, sing tinatawag og Emerenciana, kanang gituuhan sa uban nga babae kunong nagbukot sa punuan sa dakong krus. Kung wa kuno ka kailaana, di daw ka malangit. Bisan asang denominasyon espiritual, magtudlo sila ingon ni ana. Kinsa kuno ngalan ng babae nga nagbukot sa punuan sa dakong krus, dia crossing kuno pa sa langit ug sa impierno, ug dili kuno ka makaila, di daw ka malangit. Mo na ang explanation sa uban. Nagitawag sa uban og kanang istorya, sugilanon lamang. Istoryahan lang tag-iunana. Ug ang pangutana, mga membro kuno sila sa spiritual division. Ang pangutana, unsa man ang numero sa inyong division? Unsa man mong departamento? Unsa may role sa inyong division? Kaya ang uban aduna may nagdiboto ni San Miguel, San Oriel, San Seattle, daghan, no? Daghan kayo nagdiboto. So kining ginatawag og spiritual division, dili gyud ni material division. Spiritual gyud ni siya. Ug ang mga pangalan ni ini puro espiritual, ug kini silang tanan pwedeng magkatawan tao. Kung magkatawan tao kini sila, kining spiritual division nga 72, si Kristo usa sa 72, naa siya nasulod gikan sa 1 hangtod sa 72, naa si Kristo. Ang Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu, naa siya napaloob sa 72 ka division, kay binuhat man lang kana sila sa infinito Dios. Ang Dios nga Amahan, siya ang representante sa pagdala sa ngalan sa infinito, pero dili gyud siya mao ang infinito Dios. Ang Dios nga Anak ug Dios Espiritu, puros kana sila Dios, lain-lain lang ang kategori sa ilang pagka-Dios. Mao nga dili kini ma-explain sa dagkong mga theologian nga mga tao nag-eskwela theologies. Tungod kay wala man ni lecture nila, kay mga nakatago man ni. Ang musaysay niini kadto mang gipadala sa Dios nga Espiritu sa kamatuoran, kay siya ang nasayod kay gikan man siya sa lugar sa Amahan, o ingnon talang agikan siya sa langit. Mga din sa Biblia, nag-ingon din si Kristo sa Juan Kapitulo 3, versikulo 34. Nag-ingon siya, kay siya nga gipadala sa Dios, magasulti man sa mga pulong sa Dios. Magasulti gid siya sa pulong sa Dios, ang gipadala sa Dios. O din sa Juan Kapitulo 3, versikulo 11, nag-ingon siya, sa pagkatinuod, magaingon ako kaninyo nga kami nagasulti sa among nahibaluan ug nagapamatuod sa among nakita. Ang among nakita, ang nakita sa pinadala sa Dios, dili makita sa wala gipadala sa Dios. Ang madungog sa pinadala sa Dios, dili madungog sa dili pinadala sa Dios. Ang tingog sa nagpadala, madungog sa pinadala. Ang tingog sa nagsugo, madungog sa gisugo o sa sinugo. Pero sa dili pinadala ug dili sinugo, dili siya makadungog nan kun unsa man ang gisulti sa nagsugo. Mo'y isulti sa gisugo or sa sinugo, nan ang dili makadungog ni ining istorya sa nagsugo. Masuko man nagmasilag kay wala kuno sa Biblia. Dinhi taaning krusinga magkatalo, mga kaigsoonang tigpaminaw. Mao kini ang mga nahitabo sa kang Kristo Hesus niadto, nga naminaw ang mga propeta, ang mga pastor ug mga pari, nangasuko sila, gingil aran sila sa sulti ni Kristo. Nan unsaon taman makaangay mo og dili mo makaangay, mao man toy gisulti sa nagpadala diha sa iyang gipadala. Sila may magkita ug sila may magdungganay, mo gyud toy iyang buhaton. Mo gyapon kini karon, wala tay mahimo nini. Kung atong tan-awon din sa Biblia, adunay 24 ansyanos. Wala man pud ibutang din ni kinsay mga ngalan sa 24 ansyanos, no? Mo kini nga ato kining hinahinayan sa pagtug-an, pero atangin lang ninyo ang mga detailed explanation ini sa sunod natong nga programa. Aron inyong mahibaw-an nga ingon day niini. Ug aron usab kamo nga masayod, unsaon ninyo sa paglikay, asa man mamulikay, adto sa mga lawas nga tao mupaduol nga dili lawas sa spiritual division,
o adto mo padaol adtong lawas sa mga tao nga lawas sa mga demonyo nga espiritual. Mo kini ang atong but pasabot. Sa espiritual sa tagong karunungan, ang 24 ansyano may pangalan. Ang pinakaunang espiritu nga gibuhat sa infinito Dios, ang sa wala pa sila gibunyagan, ang una niyang pangalan kay ang matag usa ka kuan ini, ang matag usa ka espiritual nga membro sa spiritual division, aduna sila'y tag 72 ka pangalan sa dihang gibunyagan na sila sa infinito Dios. Sa dihang gibunyagan na sila sa infinito Dios, wala pa sila'y division. Nahimo ang mga division sa pagsugod na sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan nga gi-assign sa infinito ang ilang mga trabaho o mga gawain. Diha nagsugod ang division. Ang pangutana kanus aman kini. Bisag asa kang abogado di kampanilya, bisan pag di high priest ng mga parisiyo, dili sila makatug-an ini. Nganong ingon ani, nganong dili man makatug-an? Ang pangutana, naade sa ila ang Espiritu Santo sa kamatuoran nga maoy mo sulti sa tibuok kamatuoran. Mo kini ang konklusyon. Nan kay wala man sa ila unsaon man nila pag-explain ini. Ang unang espiritu nga gibuhat sa infinito Dios nga mao ang unang division. Taas man ni kay sugilanon kanus gibuhat giun sa pagbuhat diin kini lagikan unsa nga klases pagbuhat sa infinito Dios ani. Gihinganlan pag-una nga upmadak 24 man ni kansyano. Upmadak, abunatak, ilim, burim, murim, bikairim, persalutim, mitim, amali, alpakor, amakor, apalko, alko, arago, asaragwi, loksbel, istak, inatak, islalaw, tartaraw, sarapaw, magugab, mariagob, magob. Yun ang 24 ka mga ansyano na paloob sa 24 ka division. Pero kini si loksbel, mao kini ang pinaka-talented sa tanang espiritual nga nisupak sa infinito Dios nga gihinganlan siya og Lucifer, gihinganlan siya og Luzbel, sa ilang mga pangalan nga espiritual, og sa uban gihinganlan siya og Satanas. Kini si Luzbel, Lucifer, dili man siya si Satanas. Muana na lang pagsulti dayon ang atong makaigsuonan nagtuon og mga karunungan tungod kay wala man sila masuginli sa tinuod nga tinubdan sa kaalam. Kini si Lucifer, dili man na si Satanas. Kana si Lucifer, guwapong tao man na siya. Kay ang 72 division, napakagandang tao. Parihas og tingog ang 72, og pariha og itsura, pariha og damit, pariha katag-as, pariha usab og buhok. Pariha ginahlatanan. Asa makamangitag denominasyon karon nga kunuhay sila membro sa spiritual division nga grupo nga magsultig yunana. Dili ka kakaplagana. Mo manggani nga ang si Kristo nag-describe sa iyang sinultian sa una nga nakasulat din sa Biblia nga nag-ingon siya, kung mangita mamog mga butang mo'y unahan ninyo sa pagpangita ang gingharian sa Dios ug inyong nakitaan pwede na mong mangita sa ubang mga butang kay kining tanan nga mga butang igadugang lamang. Sa ato panay idugang, ang uban mo ingon nga di na gyud magdugang ko sa Biblia, ay supak ka sa sulting Kristo. Kaya sulting Kristo kung nakaplaga nimo ang gingharian nga iyang gisugo nga ipapangita, aduna may idugang. Unya ang magbasa sa mga Biblia, mga pastor ug mga pare mo ingon lag wa na gyud idugang kay unsay nakasulat mao na. Ang Dios gani nga nahuman na niya ang kalibutan paghimo ning pahuway siya ika-7 ka adlaw sa panahon ni Kristo Jesus. Ning ingon pa magani si Kristo nga hangtod diining mga panahona ug mga taknaa ang akong amahan nagapadayon pa sa pagbuhat sa iyang mga buhat. O sige pa siya buhat. Sige pagbuhat unya ato ding limitan nga mao ra gyud na siya nga daghan may buluhaton. Ang Dios gani nagpadayon pa sa pagbuhat unya ikaw nga nilalang langgikan sa abog gipapuy-an kag hangin ug espiritu na buhi ka. Mao ra gyud ay na. Mao kini ang kakulangan sa atong kahibalo. Mga dinhi sa Usias kapitulo 4 bersikulo 6, nagdesisyon ang Dios sa panahon ni propeta Usias. Nag-ingon siya, nga bisan kun ako kapang anak, bisan og kamo ako pang mga anak, kun kulang mo sa kahibalo, isalikway ko kamo, ilabay ko kamo, dili ko kamo iapil. Tungod kay gisalikway nimo ang kahibalo.
Unya kung imog yung limitan nga kana ra yung nakasulat sa Biblia mao ra gyud na siya. So, kulang ka sa kaibalo. Kay kung mangita kag Dios, may Dios na sa Biblia, naunsa man kaibalo gamiton ni mana. Kining 24 ansyano nga atong gilito karon. Upmadak, Abunatak, Ilim, Burim, Murim, Bikairim, Persalutim, Mitim, Amali, Alpakor, Amakor, Apalko, Alko, Arago, Asaragwi, Luxbil, Istak, Inatak, Islalaw, Tartaraw, Sarapaw, Magugab, Mariagob, Magob. Kanang 24 kamang ansyano. Puros kana Dios, musugot ang kalibutan og dili. Og ang Dios nga Amahan nga gituohan sa uban og Dios nga Anak og Dios Espiritu. Napaluob diha sa 24 ansyanos. Kamong nagtuo niini, adapted ninyo kini nga mga doktrina. Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu. Ang uban ini di mamutuo kanang mga iglesia ni Kristo, dili man namutuo. Kay naaba di ko na Dios nga anak-anak, naaba ko na pila ba di ko no kabuk Dios. Mao ra po nagitudlo nila sa ilang panahon. Mao ra po nagitudlo, di mao ra po ilang mahibaluan. Alang-alang magmahibalo sila atong wala ila gitun-an. Sayon ana. Kung atong tan-awon jud sa tagong karunungan, mao manggani nga si Kristo niingon nga ang tanan gisaligan sa Dios sa mensahe sa Dios ug sa kasuguan sa Dios. Dios usab og dili pwedeng gubaon ang kasulatan, balibaran o tanggihan nga ang tanang sinugo sa Dios, Dios usab. Namutana tas mga pastor o mga pare nga Dios ba mo mobalibad man na sila nga dili kuno sila Dios, nandili sila sinugo kay ang sinugo Dios man. Napakaklaro kini. Mayon ani sistema. Sa Juan kapitulo 10 bersikulo 34-35 documented kana makigsunan tigpaminaw. Basta gisugo ka sa Dios nga magmensahe ka sa mensahe sa Dios, Dios usab ka, dili pwedeng utrohon nimo na. Ngayon kag di ka Dios o gaminsahe ka man ka sa mensahe sa Dios, Dios usab ka. Nganong mo balibad man ka nga dili ka Dios. Nagpasabot nagpakaaron ignorant ka. Ikaw ang lubong manunukob ng gisultihan ni Kristo nga nagsapot sa pagkakarnero apan sa sulod nila usa ka lubong manunukob. Mo gitawag og mga buaya, papikot-pikot sa mata pero dako day kag hambat kun makahigayon. Mo kini ang sistema, mo gitawag og mga swindler ang sistema. So managbantay kita mo kining gipasidaan ni Kristo nga panagbantay kamo kay daghan mahiuna kanako nga mga tulisan ug mga kawatan. Basta ang sinugo sa Dios mosulti gayud sa iyang nadungog ug sa iyang nakita sa nagsugo niya. Mao ginay konklusyon. Dili gani ka kadungog sa nagsugo nimo, di ka tinuod sinugo. Di gani mo magkita sa nagsugo nimo, dili ka sinugo. Kay giunsa man nimo pagsugot sa sugo nga wala man ka nakakita sa nagsugo. Diba? Simple kayo. Dinhi mabungkag ang kamada sa nagpakaaron ingnon. Ang Santissima Trinidad, mao ka ng tulo ka personas. Ang Holy Trinity, mao ka ng tulo ka personas. In English word, no? Holy Trinity. Sa Latin, Santissima Trinidad. Mao ka na siya. Gi-identify gyud ang tulo ka personas nga Dios Amahan, Dios nga Anak ug Dios nga Espiritu. Nagbuhat siya og 72 ka division aron aduna siya kaantabay sa pagbuhat sa mga buluhaton dinhi sa atong kalibutan, sa mga planetas nga gipampuy-an nga iyang gipalutaw-lutaw sa kawanangan. Ug ang 72 ka division nagbuhat na usab og mga espirituhanon. Ha? O wala na kini sa ubang mga denominasyon. Wala na kini. Mo kini nga kun atong tan-awon, wala makaabot ang pagtuo o pagsimba sa bilyon-bilyon nga katawhan ngadto sa infinito Dios. Wala makaabot. Nganuman, naaraman sila kutob sa representante. Kay kining Dios Amahan, Dios Anak ug Dios nga Espiritu, representante raman na sila. Dili man gina sila mao ang infinito Dios, ang gigikanan sa atong kinabuhi. Pero sila magpamatuod nga sila ang Dios. Kay gitugutan man kana sa infinito Dios nga ikaw Dios Amahan, ikaw magdala sa akong ngalan didto sa lupa. Kutob sa imong pangayoon pinaagi sa akong ngalan, ihatag ko kini. Mao nga ang tanan katawhan diha ra ni sango anang Dios Amahan, Dios Anak ug Dios Espiritu. Mao kining giingon ni Kristo nga panglakaw kamo ipadayon ang pagmisyon sa pagsiwalat sa maayong balita sa tibuok nga kalibutan. Ug himuan ninyo nga mga tinun-an ang tanan kanasuran ug bunyagi ninyo sila sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak ug sa ngalan sa Espiritu Santo. Mora kanay lang gibuhat. Kay mora mabuto ilang panahon. Ang pangutana, kinsa may ngalan sa Amahan? Kinsa may ngalan sa Anak?
Kinsa may ngalan sa Espiritu Santo? Moingon sila nga ang ngalan sa Aman si Jehova. O dili na kinahanglan magmadaogon nga ihatag ang bag-ong ngalan sa Amahan. Inikabot ni Kristo kay si Jehova bisag kinsa nga tawo nga naa sa laing denominasyon ug nagpalit og Biblia makabasa man nga ang Dios nga Amahan si Jehova. Mao kana. Ang Dios nga anak mo si Kristo. Ipatay na si Kristo wala na Dios nga anak. Kinsa may ngalan? Imong ibunyag. Mobunyag ka sa kinsa may ngalan sa Dios Espiritu. Kung ikaw karon no pastor mamunyag ka, bunyagan ka sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu, mayon kag Jehova Kristo Espiritu, wala ka pagbunyag kay mo na ilang pangalan. Dili ka na mao nga pangalan. Kay kung atong dawaton ang ilang mga pangalan, ang magamadaogon man lamang ang makadawat niini. Diba? Napakaliwanag. Kaya adunay mga tinago niini mo manggani nga nag-ingon si Kristo nga maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian sa langit, ang gingharian sa Dios. Og inyong nakitaan ang tanan butang igadugang ra kaninyo. Mateo kapitulo 6 versikulo 33. Bisag asa kang Biblia documented. Ang pangutana, nakitaan na ninyo karon ang gingharian kamutanan nga mga denominasyon nga nakadungog na ining tingog. Kamo karon nga 28,383 ka denominasyon nga rehistrados gobyerno sa tibuok kalibutan sa usa ka relihiyon nga Kristiyanos, nakit-an na ninyo ning gingharian. Moingon ng uban nga nakit-an ako no nila. Kung nakit-an ninyo, nganong wa man mo mahibalo sa matag division? Si Lucifer nga inyong gihinganlag Satanas, asa man na nga division? Si Kristo nga gituuhan ninyong mangluluwas nga Dios anak pinadala sa Amahan, asa man na nga division? Si santong kamatayan nga kung matripingan ka, mamatay ra ka bisag mag-inom kag tubig o mabukog ka gamay, mamatay ka kung matripingan ka ni santong kamatayan kay naa man na sa 72 division. Asa man na siya nga division? Mo kini makigsuonan tigpaminaw nga daghan kayong magpatuo nga sila kuno membro sa spiritual division. Atong pangutanon og unsa sila nga division dili makatugan. No? Kanang Holy Trinity naa na sa 24 ansyano spiritual division. Ang pangutana karon asa man nidapita? Kung makikita kamo niining tingog nga inyong nadungog pinaagis kahanginan, ang tanan wadwaron, iwadwad, iwasak-wasak, hukaron ang tanan og ipakaon. Pero nagakinahanglan kini og taas nga panahon. Kay walay kapuslanan nga sige lang kag trabaho, wala kay income. But kay pasabot nga sige lang kag hago, wala kay nasabdan. Iilantad yun siya pagpasabot, pinupinuhon yung pagpasabot. Kanusa ang infinito Dios nagbuhat og espiritu gikan sa 1 hangtod sa 72. Kanusa niya gitugutan ang 72 spiritual division nga makabuhat usab og mga espiritu. Kanusa man eh. Di gani ka amigo ni santong kamatayan, patay gyud gabi anytime. Wa ka kabalog unsan division si santong kamatayan, sige kag dibuto anak nga division, maura nay mo patay nimo. Ang uban nagdibuto ni San Miguel kay pag-atak kuno sa gubat, dili sila madutlan nganong nangamatay man lagis las bala. Kay wala sila kahibalo unsang adlaw ug unsang orasa ang duty ni San Miguel. Kaya muatak sila sa dili maong adlaw, dili maong oras, unsaon pag responde ni San Miguel nga off duty man siya. Out of duty man siya, wala man siya naka-duty. Maunang matingalang uban nga magtuon anang mga ingon anak, mga matay ra magyapon. Kay dili man mao ang proseso sa procedure, kay kulang man sila sa kaalaman. Diba makaigsoon ng tigpaminaw? Napakaliwanag. Parehagod sa mag-drive ka. Kanus agamita ang signal light. Kanus agamita ang park light. Kanus agamita ang clutch, ang accelerator, ang cambio. Unsay porma sa paggamit sa manubila. Mukabi gani kaswala alang-alang magsatuo kamuliko. Nya ingunahan ang sistema. Kung example si Miguel naka-duty sa adlaw nga Lunes, ining atak kag adlaw Martes, patay gyud ka diha si imong kalaban kay unsa man nimo bisag devoted tuod ka unsa pagresponde ni Miguel nga off duty man siya. Mao kini ang kakulangan sa kaalaman makaigsuonan. Sa wala pa sila gibunyagan ang ilang pangalan sa 24 ansyano, di man nato ni mahurot og lantad ning 72 kay bisag mo ingon tag
isa ka bulan di pa ninyo makuha kay tagsa-tagsaon ta kini. Kining ilang pangalan nga gitawag sa Infinito Dios sa ilaha, nga membro sila sa Spiritual Division gikan sa 1 hangtod sa 24. Upmadak, Abunatak, Ilim, Burim, Murim, Bikairim, Persalutim, Mitim, Amali, Alpakor, Amakor, Apalko, Alko, Arago, Asaragwe, Luxbil, Istak, Inatak, Islalaw, Tartaraw, Sarapaw, Magugab, Mariagog, Magub. Asa man diya dapita ang Santissima Trinidad? Asa man diya dapita ang Holy Trinity? Asa man diya dapita ang Diyos Amahan, Diyos Anak ug Diyos Espiritu? Aman diya. Muna kinahanglan gyud kita mga kaigsuonan tigpaminaw nga makamao kay kun kulang kag kahibalo bisag moangkon ka pa nga ang Dios imong amahan isalikway ka sa Dios dili ka ilhon kay kulang ka man og kahibalo. Mo kini mga kaigsuonan nga kun atong ipadayon ang pagsubaybay sa atong programa, daghan kitag makuha. Kay kun unsa kadako ang imong nahibaluan karon nga panahon, mao kadako ang wala pa nimo nahibalui. Unsa kadaghan ang imong nadungog niining atong programa sa kahanginan sa Bible commentary nga gidumala sa inyong idol ng igsuong Judjak Diaji, mao pa kadaghan ang wala ninyo madungog. Mga ipadayon ang inyong pagsubaybay aron nga kung gusto lang gid mo magsubaybay, pero gusto gid mo makakaplag sa mga butang, dili na ninyo makaplagan kung magsige ra mo paminaw. O di niyo makaplagan na. Kay kinsa bay nakakalot og treasure nga nagsige rag tan-aw sa iyang mapa. Kinahanglan nakatan-aw kasi imong mapa, muadto gyud ka sa gitudlo sa mapa, kaluton gyud nimo para makakita og treasure. Kay kinsa bay nakagunit og bulawan nga magsige rag tindog sa yuta nga kining yuta bulawanon kung dili siya magkalot sa yuta. Diba? Mao ra gyapon ni atong programa. Kinsa bay makaangkon ini mga butang atong gisgutan kung magsige ra mo paminaw diya sa inyong mga radio set, diya sa inyong mga Pinoyanan. Di mo ni matinag sa inyong nadungog, di mo matandog sa inyong kuan nga mangita gid mo. May sama ra mo sa mga lusay nga uban-uban ra sa pilay sa mga balod. So mao ni mahitabo nga pag-abot sa kapungot sa Dios sa katalagban, linog, tidal wave, tsunami, storm surge ug mga bagyo, mga kamatay, sakit, balatian, igo na lang pag-ingon na Ginoo in town, tabangi ako. Moingon ang Ginoo nga gitabangan tabitaw ka, nagpadala kog tawo nga tigsibya sa kahanginan haron inyong pangitaon para ang tanan nga mga butang nga inyong gikinahanglan nga ako unyang pasubayan sa akong pagpatalinghog sa inyong pagtawag, diha ninyo makuha. Pero wala man mo musubay, sige ra mo paminaw. Mo sa may magkuha magsige ra tag paminaw. Parehagod sa usa ka anak. Gisugo ka sa ginikanan nga pakab-on kag tubig. Sige lang kag paminaw nga ang imong ginikanan nagsugo pagkabog tubig. Unya na tubig ning abot. Kung di ka motuman, mukabog gyud ka. Sige kag sugoon nga pagpalit dito bugas. Sige kang paminaw nga ikaw gisugo ka pagpalit og bugas. Pero wa man ka motuman sa pagpalit naa kay bugas. Wala gyud kay mahimo. So mao gyapon kini. Sige kang paminaw nga ang uban naton texter mo ingon nga kanindot ng imuhang mensahe, pastor. Kanindot ng imuhang programa, pastor. Kutob lang ka sa nindot, nya ikaw na akaindot. Mangita gyud ka niya na kay kinsa kadtong mangita makakita, di ba? Pag nakakita ka kinsa kadtong may gustong magkaroon. Napakaliwanag. Pero kutob ra kang maminaw, inig abot sa tidal wave, patay gyud ka. Inig abot sa linog, usa gyud ka. Inig abot sa gira, ay wala gyud ka. Inig abot sa sakit, harvest gyud ka. Wala man kay panangga. Ingon ni ana. Ingon ana ang mahitabo. So aron dili mahitabo ang mga pagmahay kay nag-ingon si Kristo magkagot ang mga ngipon. Ingon ani ang atong bantayanan. Basta kay ang gipadala sa Dios magasulti siya sa iyang nadungog ug magpamatuod jud siya sa iyang nakita. Lamang kung dili na ang tanan dinhi mahilandig sa kasulatan ang atong mga tigpaminaw. Moingon na sila nga wala naman sa Biblia. Mo na ilang conclusion. Di na tanan mo tuo kay wala naman sa Biblia. Ang Dios kay wala man din sa Biblia. Di ka mo tuog Dios. Mo tong mga Parisiyos nag mga pastores nga dili mo tuon ni Jesus kay wala man to sa sulod sa Biblia. Kay moingon man sila ang tuhuan kanang naagyo sa sulod sa Biblia. So ilang gituuhan kana rang nakasulat og kanang papel. Di sila mo tuo sa Dios. Kay ang Dios wala man sa Biblia. Labi na ganing ang Dios wala din sa kalibutan. Wala man sa kalibutan kay sa pagbuhat niya sa kalibutan asam di siya.
para sa tao, sa magbuhat siya balay, naadi siya sa sulod siyang balay. Wala pa may lawak ang iyang balay, wala pa siya sa sulod. Naa siya sa gawas, kay gibuhat pa man niya ang iyang balay. Mausab ang Dios. Sa wala pa ang kalibutan, diin man siya nagpuyo. Mo kini ang ato gyud ni gitinag ang atong makaigsunan nga mahilig sa salita nga membro sila sa spiritual division, pero wala sila mahibalo. Asa na dapita. Mga din sa ato muning atong kanunay nga gilitok dinhi sa atong programa nga taas kaayo kini nga proseso, taas kaayo kini nga sugilanon. Mao manggani nga si Kristo sa unang mga adlaw nag-ingon siya nga daghan paunta kaayo ako og igsusulti kaninyo. Apan dili pa kamo makadaog. Namatay na lang siya katong daghan inugsulti na sulti to niya. Si Juan Apostol, si Juan Bautista nagsulti. Dinhi sa Biblia, sa Juan Kapitulo 21, versikulo 25, matud pa niya, ang akong nakita ni Kristo, kung sulaton kadtong tanan, bisan pa ang tibuok kalibutan o kining Biblia, dili paigo nga kasulatan. Unya, mo ingon itag wala na sulat sa Biblia, di ta mo tuo. Asa man ang atong kamatuoran diha. Muna makigsunan tigpaminaw nga ang ato ang bantayanan. Mga kung ato kining tamdan, si Kristo nag-ingon man nga, isangyaw sa tibuok kalibutan ang maayong balita mahitungod sa gingharian. So ato kining pasabot kining mahitungod sa gingharian. Nga ang gingharian di ay sa Dios nga Espiritu lawas sa tao. Kung dili kini nato madunggan kini no ingon ani, dili nato masubaybayan, dili nato kini masabtan og kining mga butang nga gisgutan dinhi, dili usab kini siya nato makuha, no? Dili makuha. Mga kun ato kining tan-awon may tungod sa kaluwasan sa gisulti sa gingharian, kun ato kining tan-awon lisod kini nga kabuton. Pero kun atong tan-awon dinhi sa Biblia, klaro makay dinhi sa Biblia sa Mateo Kapitulo 19 versikulo 24, mas sayon pa pasudlon sa bangag sa dagom ang usa ka kamelyo kaysa usa ka dato ning kalibutan, usa ka dunahan malisod gayud nga pasudlon sa gingharian sa langit, malisod sa pagsulod tungod man ni sa kalisod nga pagkuha ni ning kaluwasan. Mo nga ang ato dinhi tungod sa ato mga texter nga lisod man tuod ni siyang sudlon, pero ato kining paningkamutan nga atong pasundan og ato gyung dalhon atong material nga pagkatao, atong mangita kita ani magpa-say-say kita nga unsa mo gyud ni pastor ka tinuod ning mga butanga. So ato na siyang masulti, pero lagi nagakinahanglan kini og taas nga panahon. Apan kay wala naman kitay taas nga oras sa atong giingon sa unahan nga ang atong oras usa lamang katakna ang atong panag-uban. Ako mapasalamaton diha sa matag lugar nga naabot sa atong tingog ug naminaw sa ato ang programa. Kining inyong igsoong judyak di EJ moingon nga tangilang kanunay ang ato ang programa hangtod sa sunod higayon sa samang oras ug samang istasyon. Judyak di EJ, daghang salamat ug mayong adlaw. Panahon sa bansang Pinas, mga bata ang Pinoy, di pansin na papabayaan lang. Sabi ni Lolo C, silang pag-asa ng bayan. Bata ang Pinoy, mapalad ka. Bata ang Pinoy, sa inyo ang pag-asa. Whoa! Ang galing mo, Batang Pinoy. Saludo kami sa Batang Pinoy. Dumating na ang panahon
Nadungog ninyo ang atong programa Bible Commentary. Programa ang ituyo pagbugna aron mabati ug masayran ang mayong balita sa Dios mahitungod sa mga langit nun ug yutan-ong pagdumalan. Kung gusto ka mong mangutana bahin nining atong gikomentaryohan karong adlaw, tawag lang mo mag-text sa cell number 0927-3397-512, cell number 092087-11132 ug cell number 0919-2167-965. Inyo masulat ipadala sa Bible Commentary Program ug dili kaha sa Apocalypse International Ministry, Missionary Information Center, Purok 5, Barangay Pisaan, San Francisco, Agusan del Sur. Bible Commentary Program giatod kaninyo sa Apocalypse International Ministry. Kini nga programa walay gidapigan nga relihiyon o kapunungan. Hangtod sa sunod at ang ikanunay ang atong tulumanon Bible Commentary. Bible Commentary. When an angels come across the world.